Magkanta sa ako binata habang mag-prepare ko sa ako ang buhok guys kay si Honey nagamit to sa akong sa bathroom. So ares ako maghido diri sa ako ang buhok. Kining akong mata gihatag kini sa Dios aron sa pagtan-aw may dako nga pulos. Tralalalala, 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 tralalalala. Kining akong ilong gihatag kini sa Dios aron sa pagsimhot may dako nga pulos. Tralalalala, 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 tralalalala. Kining akong baba gihatag kini sa Dios aron sa pagsulti may dako nga pulos. Tralalalala, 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 tralalalala. Kini akong dunggan ihatag kini sa Dios aron sa pagdungog may dako nga pulos. Tralalalala, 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 tralalalala. Kining akong kamot gihatag kini sa Dios aron sa pagbuhat may dako nga pulos. Tralalalala, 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 tralalalala. Kining akong tiil hinatag kini sa Dios aron sa paglakaw may dako nga pulos. Tralalalala, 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 tralalalala. So, bisan sa atong body parts tanan may gamit mo na purpose sa Ginoo kung ganong gitagaan tag complete nga lawas sa atong kinabuhi. So, amen for that. God bless everyone.